Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa pasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisiw sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hi, hello, kumusta ka mo? Yan, sabi niyong alagad sa kanya ng Trifon Morales. And then, may partner sa mga kundiri si Randy Ted. Kung ako ang basultihon, asap kita, always say a prayer, mga kaigsunan. O ako sa lagi, pibaw ka ninyong tanan, ang mga produkto gikan sa SED Marketing, no? Sama sa Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, SED Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, and Panyawan Coffee Mix. Mao ka na ang mga importante kay mga gamitonon sa mga inadlaw na itong gamit no, sa katawan. Thank you kayo sa inyong pag-support ng among mga produkto gikan sa SED Marketing. Okay? Bueno, ang sutan po karoon ng katagang pagdagan na pinadakin is usak ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Mario. Kinikibatan ng duwa sa radyo ni Ri Arellano. Kaigsunan ang atong sender si Mario. Kaya akong kabuutan usahay kung magdanghag ta, di sa makahatag og bayo na to, mo resulta sa dili maayo. Huwag man yun nahitabo na ako, pero aron niya masabtan na ako problema, ingnugon niya anay pagsugod ang tanang nahitabo. Maayong pagbuminaw sa Lex Pino. Hold your head. Malyarda! Malyarda! Hindi sa koda. O sige, yaw-yaw ni mo, Mario. Nalisuan ka na sa tornilyo diha. Oh, nade ka diha, nice. Nade ka sa uluyo. Ikaw din ang nagpungko diha, nay. Apa yung baril na? Ay, nadako lang apapangig ni mo. Nay, namusam ka diha. Dahil naguna ko dire sa atong garden. Ay, nalagtiwasa. Targitong taon niya kaaning gunaron. Zaman, wa pa mauli ang manghod ni mo? Wa pa manay? Asa pa man da ito siya? Musimba ko nito siya. Mao ba? Lupigan lang kas manghod ni mo, Mario. May patong manghod ni mo, nakahuna-huna pagsimba nga siyara. Ikaw ang butang. Kung saan, nausab na kagkuan, tinuhuan? Ay, orag yapon. Sulit katolik ko taon ko na eh. Aw, lagi. Wala man ko makamatikod ni mong misimba ka. Kuan, kanang... Abi ni mo na, kanang mulakaw ko, pag-date mi sa kong uyab nga si Jassy. Sa lilip yung mga on, manimba mi. Mao nga, kadalakaw na mo, aw, simbahan ka may una na mo atoon. Una pa mi mato sa among mga lakaw, nga mga on mi. Aw, mayo noon kung mauna. Oy, may cellphone, Mario. Ay, may nanawag. Sama na. But ni mo, oy. Ari, manoong kamutana na ako nga imo ba ng cellphone. Lili man na ako. Uy, numero naman eh. Tubaga na, oy. Kani sige nagbagting. Mapagaw pa ng cellphone mo. Pumot sa ito eh. Hello? Hello, sir. May adlaw. Uy, kansa ni palihog? Sir, taga St. Guillermo Hospital, sir. Imo na igsuon si Hanwardio Dugab. Yes, sir. Ako na manghod. Diharong siya sa manghod rin sa hospital, sir. Diharong siya diri sa emergency room. Uy, nausap din na manghod ako. Agyatiman pas mga doktor, sir, diri sa emergency room.
Giaton mo siya din gani ha. Ug matod pa sila katod niya. Nakuyapan ko na siya, sir. Kalit na tumba ba. Motong giaton siya diri. Arihalin niya, sir. Lamat, sir, lamat. Nay, si Jan ba? Tuwa na hospital, nay. May noon. Sa? Ginoo ko. Naunsa man day imong manghod, Matyo. Naunsa si Janoy. Padayon may maglangan nga to dahil Miss Nanay dito sa ospital. Diin, do dito kong igsuon nga si Jan. Unya to. Dali. Asa mas Jan, oy. Asang imong manghod, Matyo. Nakamo ko sa emergency room. Ginoo ko taon. Oy, naunsa man kang manghod ni mo. Dali. Totoro emergency room. Ay, Ginoo ko. Mario, ang imong manghod. Giputos na gabol sa nga puti. Januaryo! Nay! Ayaw po siya, Nay! Ayaw! Nay! Sundan ako sa Nay! Wala rin, wala. Ganong na ingon taon kay ini, oy. Unsa man dahil nahitabo ni mo, January, may ikog mo, doktor mo, nurse, Nay. Ganong maikog man, ha? Sila mo'y angang maikog na to. Kaya nila maluwas sa kamatayon ng akong anak. Ila lang tingali ni kipasagdan, Januaryo. Nay. Kung natas mo, nurse, doktor, oh. Ngano man, magbuot sila. Hoy, kamo! Ha? Inyo lagi pasagdan nga mamatay nga akong anak. Mangawa mo'y ayo, mangawa mo'y silbi, mga baga mong naong. Nay, ikaw naman. Magsagdi ko! Ma'am? Hilom! Iya pag kong badlunga kay kamo mo'y usal sa nagkaingon kay wadayon ninyo at timanang akong anak. Mama, pa pwedeng. Pwedeng unsa? Ha? Ha, inyo mga tagag-discount din sa ospital? Huwag ko magkinahanglan, anak. Ang kinabuhi sa kong anak ko, akong gikinahanglan. Excuse me, ma'am. Hilom lagi diya. Paminaw sa ba? Kisa ba gas inyong pasyente? Di kalit ang mugso din hinga nagsaba-saba mo. Kisa nga sa inyong pasyente? Kisa nga ano sa inyong pasyente? Di na mo kapamusulti? Ang kuhan, ma'am, kining... Kisa nga! Januaryo, sa dugab, ma'am. Lex Pinoy. Januaryo dugab inyong pasyente. Aw di na mao, babae nang namatay diha. Unsa? Anggan anang namatay, si Merlin natukan. Ang pasyente ninyo nga si Dugab tuan na gibalhin na sword. Kung gusto ninyong ibalhin og private room, adto mo sa information pangutana dito. Saba lang mo diri na. Ma'am, sorry, ma'am. Tananay, wag mo din dyan, nay. Magawas na mo diri. Saba lang mo diri. Dahil pasyente diri himatyon. Basig ka mo may makatiwas. Kamu gipapasangin lang ini ba? Kay saba kay mo. Nay, tananay. Manggawas sa tangan sa emergency room. At tuon na to Januaryo dito. Nurse. Ay, nurse. nakapagtingog. Hilom na. Ay, sorry ha. Bayaan ni, oy. Huwag man mo magsulta dayon, Mario, oy. Kitang kuyo ka. Parehas pito to ka ba? Tara. Kumusta naman ka, nak? Sinsya na, kasol na yung maayo na. Ay, nagraw na adong. Ang importante nga maayo na imong pagkabutang. Kininay, biyaan sa taka, ha? Likod na lang ka niya kay kwaon sa ko kadi Jassy. Balik ako na yun. Sige, ako nalay bala din is manghud mo. Ayaw lang pagdugay. Oo, unay. Na-hospital lang ako manghud kay matod pa. Ang kalit siya nga nakuyapan tungod sa iyang sakit. Pang iyang sakit, makapahugno kayo. Dito na hibaw na mga
doon na di siya sakit na kanser. Ay? Oh, Mario. Ano, Jessie, ay? Mayong adlaw, ma'am. Mayong adlaw sad. Palingkura siya, Mario. Dire tayo, lingkod dire. Ako ding manghunin si John. Dong John. Jessie, ay. Jesse, gapahan mo iya, may. Ako ka taon, nus ako kauyab parehas kagwapan ni niya. Matay lang tingali ko. Di ko kauyab ugwapa sama na niya. Ay, naapay daghan, uy. Makakita ra ka. Maayo unta. Nakamatikod ko sa lanihukan sa akong manghod. Mabisag na pa sa ospital. Murag luyap pa siya. Pero sa diya nakakita siya sa kang uyab mo si Jessie. Murag nilagsik man. Niya to. Unsa gid sakit ana imong manghod, Mario? Naataw sa'y kanser. Ha? Kabata pa gud niya na siya cancer? Malagi. Kung nag-call kayo sa nanay kay matod pa sa doktor, dili ko na magdugay nga akong manghod. Kinahanglan ko no nga kung unsa may pangayoon sa akong manghod, kinahanglan ihatag na lang para og makadawat siya kung unsa may mahitabo niya. At least, ma-feel niya nga mahal siya sa akong inahanog. Ingon man ako. Kay kamay naman lang 2 taon. Aw, anak na lang gitong. Ihatag na lang gid ninyo ang iyang gusto. O palangit makinahanglan mo sa kong tabang. Ingna lang ko. Oh, salamat kayo, Wapade sila maulis manay Mario na. Wa pa. Pero miingon man to nga dali ra siya kay iya ra man tong ihatod si Jessie. Sulti manay Mario na ano? Kay gwapa. Aw, ikaw sadak. Nagkaayo nimo pangita sa gwapang babae nga mo imong minyuan. Di na tingali na kay may sakit man ko. Ayaw pakawa sa paglaom. Naamaming duas manoy nimo. Andaming mutabang nimo. Ug kun mahimo, kami mo'y manguyab sa babaeng imong magustuhan. Ay, nanasmanoy nimo ay. Oh, Dong, masal mo ka? Di amanoy, buhi pa. Ayaw po surrender, kasi pa na mo. Ikaw pa. Ako siyang giingnan, Mario, nga tabangan ka namo nga makakitag babaeng sa makagwapa si mong uyab. Ha? Nga kung mahimo, kita'y manguyab sa babae para niya. Ay kabala ka dong. Basta kasaling na mo ni mo nga maningkamot yung ka nga maulian ka. Ay pagluya-luya diya. Tinood ka manoy. O lagi, bato na ko kung sa may gusto ni mo kay pinanggag ka na mo dong. Ang sa'yo mo isugo, ako tumanon. Ay, Mauta. sa manghod ay. Bot mong ipasabot, noy. Tabangan ko nimo, makauyab ko sama sa imong uyab kagwapa. Oo, tabangan ka. Ako'y manguyap para ni mo. Basta man uya. Imo nang saad na ko, Oo, saad ako na mo. Magpakayo. Basta magpakayo ka lang. Niya, matuman ka kung sa may isulti sa doktor. Niya, matuman ka gyud sa tambal, ha? Basta man uya. Okay man ay. Ako nang saad ninyong nanay. Tungod sa akong pagpangga sa akong manghod, ako yung disaan niya. Kung sa may iyang pangayoon, ako yung ihatag niya. Tungod siyang sakit na kanser sa utok. Unya to, sana maga? Manoy. Pagpakayog dali kay manuroy ta. Pagkitaon na to ang babae nga imo mahalon o gigugmaon. Mada pa ka, manoy. Murag kapoy naman ko. Murag di na tingali ko kauyab, manoy. Makauyab palagi ka. Ayaw ka pala ka. Basta tumana lang itong akong kataba itong gikasabutan. Magpakaayaw ka. Ako rin pahala sa babae. O na tingali babae nga. Parihas kagwapa ni Jessie, manoy na. Dong, kung wala na may babae nga parehas akong uyab, kana na lang akong uyab.
Tinuod ka, Manoy. Wag ito sa kong unahuna nga nasulti na ko to sa kong manghod. Mayong Pagkumitya ra pagbuminaw gyud sa ang Lex ako. Pinoy. Pero Manoy, kung mauyab ko lang nas Jassy, Manoy, masugot na siguro ko nga ini kaugma, patay dayon ko. Oh, ug isipon ako nga mauyad akong utang kabubuton diha nimo kung matuman ang akong pangandoy nga makauyab ko babae nga sama kang Jassy nga imong hinigugma. Dong, Oh, Manoy. Salamat daan, Manoy. Pero, masugot ka si Jassy na ako, Manoy. Dili ka siya ako latahan ni Bay Perminay. Hindi ka. Mag-away lang hinuon mo. medya mo yapong ko. Ay kabala ka dong. Musugot lagi na Jassy. Ay kabala ka. Matumar lagi ng imong gusto. Promise. Unsa? Dili ba misaad maganagoday nga andam ka mutabang nako? Oo, andam ko. Pero dili sa ingon anak nga paagi. Abot akong ipasabot ka mutapang ko, financial. Dili pagbati. Pero nakasaad mong kukuday nga tabangan ako siya? Kasi pagtuon ni mo na ako, ha? Nga musugot lang ko nga ingon ana ang atong sitwasyon. Day, Binuang maning inyo. Mura man hinuog inyo kong gidawaan. day, paminaw ro ko na. Inyong gidawaan ang akong pagbati. Maglaruhay ta, Barrio, be. Mi offer ko sa kontabang tungod kay manghod ni mo siya ug wala magpasabot nga hasta ka ng bahina imong ipatabang nako. Jassy, Bisulti na lang unta ka nga wala kay pagbati nako. Nga wala kay gugma nako. Dili ka ipasa ko nimo simong manghod. Kasi pagtuon mo nako, duwaan nga pwedeng ipasa-pasa sa uban. day, kuan mong gusto. Sorry. Dili ko makatabang nimo anang bahina. Og karon pa lang, giputol ko ng atong relasyon. Kay nakita na ko nga dili tinuod nga nahigugma ka nako. Yano ra kay kun mong ipasa sa uban. Dili ko ingon ana nga pagkatao, Mario. Pangita mo laing babae nga mahimong ihatag nimo sa imong manghod, ayaw ko. Nagkasabot ka? Jassy. Muna ko problema ron. Kung saan ako pagpasabot ang akong manghod. Nagibuwagan man noon ko sa akong uyab. Di na ako matuman ang akong gisaad na to sa akong manghod. Saan man din ako, palihog tabag kay kaninyo. Kung saan man kung ka mong pasultihon, Mario. Hello, Ate Fred! Good morning. Salamat sa tanan, Lord. Thank you, Lord. Maayong adlaw sa tanan. Sa tanan, nga namati na ito karon, maing buntag ka na itong tanan. Okay, ang sendo na ito karugad lawa, Gulya. Si Mario, Ate Pres. Mario. Oh, kanis Mario, Ate Pres, ka ng gwapo kayo siya ba? Daghan kayo mga chicks, mga kuy-kuyugan niya. Magpangita niya, anak. Mauna nga, makapili siya uyab, Ate Pres. Karon nakauyab siya ni Jassy. Oh. Yang ibanghon nga si Januario. Mura na disgrasya, Januario, mura disgrasya. Januario, giputos kabol puti. Ambot nga, mura giatake siguro niyang, iyang ko, Ate Pres, kaya nadaman dito sa ospital. Karon ayaw dito. Oh. Pag ayaw dito, ang ipagayo siyang manghod nga si Januario nga makauyab sa siya, pareha taon siya, kagwapa siyang maguwang. Pareha ko kagwapa siyang uyab siyang maguwang nga si Jassy. So, niingon niyang manghod nga, ay gabla ka dong, gusto ka, awag maguwang, gusto ka, ako ni atag Jassy ni mo. Ako nang, Ano man? kay mingon siya nga kanang tabang lagi kay para, una-una siguro ni Ate Pres nga, matayo naman iyang manghod. Ato, himatayon ka. Iyang kuanon, iyang lipayon. lipayon. Bi. Karon yung suktias Jassy, Ate Pres. Yung sugod Jassy. Wa mo sugod Jassy, gibuwagan inon siya. Mo ni ang problema unsaon man ako nga gibuwagan min taon ko sa kuya. Lain sagud kaayo uy, imong ihatan. Gibuwagan ko sa kuya, ang akong gipromise sa akong manghod dili matuman. Mao na iyang problema, Ate Pres. Dili, iya lang inon imong lisod kayo dong panalitan ako ihatag. Nya iya man ang gisaad siyang kuan kay himatyon man niya igsuon. Gisaad niya nga. Ihatag niya yung uyab. Ano ba
tong putug-putug ka mag iyarang uyab niya ako iyab wayon te ka buwagan te ka ako iyab Gibuwagan lagi siyang Jasi. Kay nya wait mo di na tinuod ko na yung gugma ti Pres. maog yun angay good Maog ang yun. pangatag man nimo Ang lisod sa sa kinina. kamuti kay ihatag Oo, lisod sa kinina style ito Pres. dili maayo gawas kung ganahan sa si Jesse no di ba Maog yun. pero dili ayaw ko Pati na yung tagang yung mga ti Pres. manay Meron di si ganahan Mario mga gwapo. Gwapo sa Mario. Ano, Yeah. Jesse, daw yaw yun niya. Sorry, di ko makatabang ni mo sa tanang anang bahina. Ug karon pa lang, giputol na ko ang atong relasyon. may katarungan gabogan ka Unsay sakit ni iyang manghod lan? Murag, takim siguro ni, murag na Dili ni siya ato nabuta. Dili, uy, paano hindi ba ang nabuta? Wa na siya mabuta, giyatak yun, iputok sa gabol puti, kay gida sa hospital. Pero kining last diri pusto di ay habol puti Mura bang tamo? Pero okay raman ang pusto ug habol puti Hapit siguro na ni mo matay, ate Pres, sabot, pero sa pangutana lagi nga ang babae na sukod yung ang buwagan ta kay ihatag sa dito siyang manghod kay usa man dili pa siya masagaran man gud nga anang tumanan kana kon gitagalan na kana ay cancer cancer ana gitagalan na kaya ko na ko'y cancer unsay mo pangayoon mo na nga gusto ko kon unsa Iyon na ka. Gudi na. Gitagalan na kinabuhi. Parang sa priso, di ba? Nga bitayo na. Sa imong gustong pangayon mo, pakanon, bakag maayo. Why ba iyang sakit, ate Pres? Kalitag yung tumba ko no. Iyang... di ayun niya. Wasad pa. Examine pa. Dito sa doktor. Dito sa doktor. Giluwat ko sa doktor. Nya, ang karon na yung abo. Pero sa sakit. Ang naitabuan nga tungod sa iyang kaluoy siyang manghod Juliet mo na nga mangita siya og babae nga kanang gwapa mauyab siya gwapa nga karon kay gustong siya kuya gwapa mo nang iyang uyab mo iyang gihatag dito siyang manghod manghod problema manghod niya kaluoy ko manghod niya manghod lagi niya Manghod iyang doon ko to sa imong katungod kay panghatag nimo imong uyab pagpaibaw sa babae, mo na nga nasintas ka sukuhang ito nga gibuwagan siya. Gibuwagan? O sa, lahi ba nagkonsulti, mayingon ng babae, kasi patunin na ako. Tapo, ganyan ko ipasapasa. Mauna. Dili gyud maayo. Kay gani, angay nga, gibuwagan ka. Birisi. Kay gani Goliath, og pananglitan, buta na to ka ng kaluha. Ako malibog ko nga, yang bana pa kay kaluha ka ng dili ba ka sa maibog sa kaluha nga pareham sa lagnaw? Bitaw, no? Dili, di ay kay ang managkaluha, di migud pareha kayo batasan. Oo. Dili kayo pareha. Dili sa kayo sa pareha perfume, kumugamit og perfume sa kaluha sila. Kana nung gingon nga masakit ang kaluha, magluya sa dang usa, murag-murag tuko ang nagamay. Pero moingon nga, Pres, kanang hematyon man ako manghod, kaluha man me, kanang ikaw lang akong ipaasawa niya. Tingali mo yung... Kana akong musugot. Kana tingali... Hindi musugot. Dili, pagkanga nga preha sa lagnaong. Ang problema ang anak, kung may gugma ba kayo na bisag preha sa lagnaong, kay kumukaluha sila. Mauni, sa mga karon, nga dili sila kaluha, lahi sa lagnaong, magsuon lang. Magsuon lang. Iya lang yung pinanggayang manghod at Pres, siya tabangan, tiga daw kung sa'y gusto ni mo sa ato pa na, tabangan ko ni mo nga makauyab kung paragnaong sa imong uyab. Ito yung ipangayo sa iyang manghod, ang uyab siya maguwang. Ay, di maayo ay. Sige nung ako nung buhaton, ako sultihan ako uyab. Kapag sulti, ganon siya. Mayra. No, ang pananglita ang simba ko, mo ikamantay sa... Sa may problema sa babae. Sa may labot niya. Tinood ay. Kung sa isa, nga na, ako, ialigong ikuha niya kaugalingon. Para sa atong... Para lang, anan, kuan man ni, doon kanang dili sad maayo kay murag, siya nalay musulti sa iyang manghod. Nga doon lisod imong gipangayo na ko. Kana tataw iya mo tagi pasaligan. Sige nung buhaton ko tanan. Muna. Kay duhaman kabalatian inuuna niyang masamad. Nasamaran ni mong balatian sa babae, karong kanilayas ang babae, nasama nung pong balatian sa imong manghod. Ay, ikaw ba, kana imong kumpare ron, ihatag ka siyang manghod, ikaw okay ka?
Ha? Ay, mong kumpare ron, pre, marag ko ang ka na lisod ng kay Lisod na pagtubang niya ako. Dili kape. Dili kape o palama. Lisod ay. Lisod kayo kay kuan mo kunag ka ng sa kasing-kasing maniprog. Nayuban sa istorya lang sa mga drama lang nga kung himatyon ka ni siya, ang imong uyab ay paasawa ni kay himatyon. Pero sa style bam laki. Ano sa man? Naminyo sila, kaluha sila, namatay ang kaluha. So ang usa may kuan. Inigdugil ng gabi sa. Din ang magid mo ang gidakon. Ha, unsay nga? Unsay nga? Inigdugil. Padool na dire ka baklar. Naminyo sila, kaluha sila. Katong iyang usa ka kaluha purting baskig kayo dako sila ba? So what's the style mo ng istorya? Pag kaminyo kay namatay ang kaluha, jagi dihangyo iyang kaluha. Ako lang mangmod taon. May ko na. Pagdugil na pagagabi siya, matay di mamong gidako. Ako'y pangtanon. Og pingon nga kaluha niya ako'y paingit ko. Dire. Ako nga. Ay! Ilisig ni Sopring! Ilisig Sopring! Salamat po na ating tuluman, no? Galagang puzzle, tiha.